Magabi sa tanan. Ako i-share ninyo akong devotional and then mo ni nagpabilin, so mo ni akong i-share. So sa 1 Peter chapter 5 verse number 6. Sa akong basahon. Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Verse number 7, casting all your care upon Him, for He careth for you. Okay, let's pray. Heavenly Father, salamat Lord sa gabion. Salamat kay sa opportunity na po Lord nga makashare. Napod ko sa imong pulong Ginoo. Salamat kayo sa safety and protection nga magihatag dari ka namo. Kami naabot diri sa simbahan. Na walay mga kapulian, walay mga panghitabo Ginoo nga diri. Maayo, Lord. O, salamat kayo sa worthiness nga magihatag dari ka namo matag-usa nga kami makaani sa simbahan nga mahimo kaming angayan gud Ginoo kay tungod sa imong pagpasaylo dari ka namo sa mga sala. Salamat kay sa gasa nga magihatag dari ka namo gud Lord nga mao si Jesus Christ nga nahimo gud offering para sa pag mahimong halad pasiguli dira kanimo Ginoo. Salamat kayo sa opportunity karon nga we pray Lord nga ikaw magamit kanako o ikaw makaempty sa akong kasing-kasing gunahon na Lord nga akong ma-sharing mong pulong. O we pray Lord sa mga kaubanan namo nga nagpadulong, ikaw makatag safety protection usab o sa among pagpaminaw karon sa imong pulong pod nga ikaw magiya ni pastor pinagi sa Holy Spirit nga matag-usa diri kanamo Lord nga nagpasalamat pod gyan anang a privilege Ginoo nga masabtan sa yan o imong mga pulong. O salamat kayo sa Holy Spirit po nga naghatag og comfort diri kanamo bisan sa mga problema, sa mga challenges sa mong kinabuhi Lord nga ikaw nagapadayon diri kanamo. O salamat kayo sa imong grasya og panalangin nga always ni magipanghatag diri kanamo labi na gyud Lord sa mga panalangin nga dili namo makita. Ikaw gyud naka-provide sa mga panginahanglan matag adlaw Lord. O amoy tugyan danan diha kanimo dong gimaya in Jesus name I pray. Amen. Okay, akong i-basahon sa lanako akong devotional. Verse number 6 to verse number 11 is yeah. So humble yourselves therefore under the mighty hand of God that He may exalt you in due time, casting all your care upon Him, for He careth for you. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil as a roaring lion walketh about seeking whom he may devour. Whom resist steadfast the faith, knowing that the same affliction are accomplished in your brethren that are in the world. But the God of all grace, who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, settle you. To him be glory and dominion forever and ever. Amen. So ako nakuanan diri sa verse number 6 is akong lesson nakuanan diri is kung ato gid ipataas atong kaugalingon no dili gid mopabor ang Ginoo diri nato. So akong nakuanan diri nako is dapat akong exercise akong kaugalingon nga i-humble gid ako akong kaugalingon gid dili ko magpataas ba. Dili gid ako moingon ko nga kaya ra lagi ni nako, di na nimo kaya oy. Ihatag gina nimo sa Ginoo, ikas gina didto nimo sa Ginoo sa verse number 7 nga ato gid ikas ang tanang worry nato. Kay moingon tag worry mong God atong kuanon ba? Ang worry is ato bitaw makuan nga nabalaka ko ni adlaw kaya ra lagi ni nako ron. Murag atong ikuan sa atong kaugalingon ba nga kaya ra ginato nga ato ipatigbabaw bitaw ang atong pride. Adi ko manawag sa Ginoo ron kay kaya ra gini nako di makaya rin nina ako, bisan wa pa ang Ginoo sa akong kinabuhi. So ako nakuanan nga makuha ta ba nga, anay ko ability nga na absorb na ko dirigikan sa kalibutan, na ko ability nga pila nagud ko katuig, na anak diri sa kalibutan, pila na ko katuig nga nag-eskwila, pila na ko katuig nagbasag Bible, pila na ko katuig na himong Kristohanon, kaya ni nina ako nga problema, pero giingon diri, casting all your care upon Him, for He care it for you. I-put down ginato atong pride nga di ginato kaya gyud sa matag adlaw sa atong kinabuhi ato gyud i-humble atong kaugalingon. Akong i-humble akong kaugalingon kay tungod di na ako kaya. So ako i-humble akong kaugalingon. Kay nganuman ang mighty hand of God is grabe kaayo.
nga nakakuha na to nga nabasa na to sa Old Testament nga ang mighty hand of God grabe kay nakatabang sa mga Israelites no, natunga ang Red Sea, nakapalabang og kanang sapa nya, nauga pa gyud ang sapa, pagyud di pagyud kanang naghimo silag taytayan dili, gipahunong sa Ginoo ang sapa para makalabang sila. Wala na sila agianan, dagat, bukid-bukid mga Egyptians. Pero unsay gibuhat sa Ginoo? Gipalabang. Sa imposible nga mga butang, ang mighty hand of God is proven and tested na gina sa Old Testament. And then, atong ikuan sa atong kaugalingon is, humble yourselves therefore under the mighty hand of God because it is proven and tested sa Old Testament. Bisan sa imong kaugalingon siguro eh. Bisan sa atong kinabuhi matagadlaw ba? Problema mong gito. Dakuha gidato gido eh. Karun mong gito pero gabi na nakatog pa mong na makatog mong kugtulid rong gabi una. Ayan naman, because of the mighty hand of God. So, casting all your care upon Him, iput down na to atong pride, di na to kaya matagadlaw sa atong kinabuhi. Kaya nga naman, ato iput down atong pride, kaya nga no, ang mighty hand of God is naa. So, dili kailang i-cast na to, nang i-cast na to ang atong care, kaya nga naman, for He careth for you. Yung sa'y proven, yung sa'y pamatuod, yang gihatag si Jesus Christ. Dito sa Kalbaryo, yang gihatag yang kinabuhi. Sa mga iyang, sa iyang mga kaaway. Then, giingon dire sa verse number 8, be sober, be vigilant. Nga naman, because ang devil, ang tinguha sa devil dire nato, mufail ta. Uy, Kristohano na ginida. Murag pag Kristohano na ginida. Padong nagini siya sa langit, pero iyang kinabuhi, ako ni mong impyerno. Ang kaniyang kinabuhi, ako ni ipakauwaw iyang kinabuhi. Ang kaniyang kinabuhi, ako ni punon og pride para mawore ni siya, para magsalig ni siyang kaugalingon, para din siya mahumble diya sa Ginoo, para din siya magsalig sa Ginoo. Di niya, para makaunauna siya nga, di niya kaya ang matag-adlaw niya. Dili niya, kanang failure gid siya. Failure gid siya. And then, ang devil pa jud is, makaingon siya, giingon, gi-describe siya diri ba? As a roaring lion. Uy, nakita na ang buhok ay usa ka kuan lang sa buhok ay igo gyapon. So nagbantay ang devil diri nato. Paborito kay ta sa devil jud. So be sober, be vigilant kay ang devil kay sama siya sa usa ka lion. So walk it about seeking whom he may devour. Magsalig ta, magingon na punta nga, kaya ni nako karong kuana, natukob na. Pero atong i-humble atong kaugalingon, atong i-put down ang atong pride, ang Ginoo. Mingon siya nga, worry ni mo, i-hatag na di rin ako, kay nag-care ko ni mo. So, verse number 9, whom resist steadfast in the faith, muna, makalingkawas gito da kay nganuman gitagaan tag power sa Ginoo which is ang faith. Makaresist gita sa yawa sa dihang muabot ang panahon or naigid higayon nga matukob ta sa yawa, matukob ta sa leon, naay giingon diri nga naay tay power nga gihatag ang Ginoo diri nato which is ang faith nga makaresist gita sa devil. Unya dili lang kay kita kundi sa tibuok kalibutan nga atong mga igsuon dia sa pagtuo nga nakasinati pod sa same nga affliction nga ang devil musik gid siya sa mga Kristohanon nga nagpabaya nga wala naghumble sa iyang kagalingon nga nagface sa iyang worry, wala niya gikas dito sa Ginoo nga naay gid possibility nga usa ka adlaw nagid usa diri nato nga biktima sa yawa. I hope and I pray lang yun nga kita undi ako pod mismo nga atong i-resist gyud ang lion which is the devil nga gamito na to ang pagtuo. Unsa nga pagtuo? Pagtuo diha kang Jesus Christ nga maoy makaparesist na to diha sa devil. And then verse number 10, but a God of all grace who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus after ye have suffered a while. Nindot ano nakaingon diri ba nga nabasahan ako diri ba nga ang Ginoo
But the God of all grace who had called us, nga siya gud mismo ang nintawag diri nato, unya ningon pagid diri, suffered a while. Dili siya nga dugay para nato, dugay na ni Lord is mga 10 years na gid ni nga suffering nako nga ato makuan diri, pero unsa may giingon sa Ginoo na suffered a while ra kini. Murag ningon gud to sa unsa to nga Peter bagyapon to, unsa to nga book nga as a twinkling of an eye ra gud na siya. Ato makuan ba nga nakasuffered ta diri unya for a while para unsa pagyud, para benefit pag ginato tanawa, make you suffered a while that kanang make you perfect, establish, strengthen, settle you. Dapat ako ano ba? Nga, Lord, layo na ni sa akong affliction. Uy, sakito. Nagyari mo ragduot sa bukog na mangyod. Pero ningon man diri, make you. Maka make you perfect, establish, strengthen, o makasettle ni mo. Indutan no? Nga makaparemind na to ba nga, makaparemind na to that there is salvation, that there is salvation diha kang Kristo. Nga makakwanta ba nga, makaremind na to that believers, remind believers that their salvation is sure in Christ. Indutan no? Kung makasinati tani nga suffered, makasuffered ta for a while, nga makakuha na ito, nga ma-perfecta, ma-establish, ma-strengthen, makasettle na ito, makaremind din nato nga, nga ang salvation ni Jesus Christ, sure, good. Tabangan kita sa Ginoo. If imong gi-humble, imong gi-put down ang imong worry, imong gi-cast down din ang imong worry, imong gi-put down ang imong pride, nga, makasinati kag suffering, pero makaremind din nato, makapanunan na ito, nagiday si Jesus Christ di ay mo-rescue nako, muhataw og salvation nako kay tungod akong gi-humble akong kaugalingon, akong gi-cast ang akong worry diha sa Ginoo, akong gi-put down ang akong pride. So pasalamat ta nga sa same affliction nga ma-devour kita sa yawa gani, pero suffering man ano, pero makahimo na natong makaparemind na nato nga nay salvation nga sure pagyud na diha kang Kristo. Mana sa verse 11, to Him be glory and dominion forever and ever. Amen. Samara tawasan. Thank you.